siya, musidlak sa silangan ng kasadban. Di gumuni yata ng mga matarong, pagbanhawon ang tuwa sa lubong. Ug ang buhing paglayo sa kitaan, sa pagtagpo sa Ginoo Jesus. Pagkatahong palanong isting puti, na magpuyong sa himaya. Ang binibig sa gilid iyang nagpasigo, dito sa iyong ulian. Siyang sugat sa mata na dito sa iyang ginharian. Ang Ginoo nag-ingon nga mubalik siya, aron sa pagtigom sa mga balaan. Sa usa ka pagpilok puhi alidan, sigon sa asoy sa kasulatan. Ug ang buhing paglayo sa kitaan, sa pagtagpo sa Ginoo Jesus. Pagkatahong palanong isting puti, na magpuyong sa himaya. Ang binibig sa gilid iyang nagpasigo, dito sa iyang ulian. Siyang sugat sa mata na dito sa iyang ginharian. Matuod mga tagna atong nakita, ug wala nila inyang paanhiun. Sa mga Isaak mitagpo kang Rebecca, inguni ni ang kahintang ta. Ug ang buhing paglayo sa kitaan, sa pagtagpo sa Ginoo Jesus. Pagkatahong palanong isting puti, na magpuyong sa himaya. Ang binibig sa gilid iyang nagpasigo, dito sa iyang ulian. Siyang sugat